97.5. 97.5 DXVB Shore FM. This is an NBC News special For report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011. tayo According to their magpapamana sa susunod na salin. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is a photonic That's when a takeoff. massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw, maghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom nga gipaningkamutang mudilaab sa una-huna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mopalong sa hingpit ang imong paglaom. Kining tulumanon magatanyag kanimo sa langitnong tubag sa imong mga pangtana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, mianhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman, tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Mayong buntag mga kaigsuunan ko, nining kabuntagon karon aniya na usab kining programa paglaom alang kanimo. Gituyo kani sa pagmugna aron ang matag-usa makabaton gayud sa paglaom. Mao nining kabuntagon mga kaigsuunan sa dili pa kami magasugod, ako usang pagadaygon ang Ginoo nining kabuntagon nga diin adunay taligsik sa ulan, nga diin makahatag og kaayuhan sa atong mga tanom nining mga panahon na tungod kay niadtong miaging mga adlaw aduna nagatagamtamang kitag mga grabe nga kining kainit sa adlaw. Ug karon usab gisuklian kita sa Dios sa manindot nga panahon nga diin makahatag og dugang pagpalambo sa atong mga tanom diha sa kahumayan. Mayong buntag usab sa atong mga kaigsuunan nga diin naga pananom sa humay, nga diin nagapasalamat sila nga niining adlaw karon makatagamtam ang ilang mga tanom nga humay, nga diin makainom na usab og mga tubig gikan sa ilang mga basakan. Mao nga dalaygon gayud ang Ginoo. Ang Ginoo plastado kaayo siya sa tanang panahon nga iyang gitakda kanato, dunay ulan, dunay init, nga diin makahatag og mga maayong pagtubo sa atong mga tanom. Mao kini igsuon ang mga panalangin sa Ginoo nga diin atong matagamtam niining panahon na karon. Maayo gid ang Ginoo sa atong dapit nga bisan pa niining mga panahon na tuod dito sa kauluhan sa Manila, grabe na kaayo ang init, unya nanliki ng ilang mga basakan apan dinhi sa atong na tanggamtaman igsuon ang mga maayo nga panahon nga diin usahay mo init, usahay sa mulan. Mao kini igsuon ang mga pamaagi sa Dios nga diin makahatag kanato sa dugang pagpalambo sa atong mga tanom. Mao kini igsuon angay natong pasalamatan, angay natong pagadaygon ang Ginoo nga diin ang Ginoo gayud nagatagad kanunay kanato niining atong probinsya sa Surigao del Sur, kauban sa atong mga opisyales. Mayong buntag kaninyong tanan, mayong buntag kaninyong tanan. Ako kining mga balikon nga diin akong paabot ang akong mga pumusta sa atong mga opisyalis sa Surigao del Sur, gikan sa atong gobernador ngadto sa atong congressman,
sa atong mayor ug sa atong vice mayor, mayong buntag kaninyo ug sa atong mga konsehalis ug mga board member. Mayong buntag mga kaigsunan ko. Dalaygon ang Ginoon ining kabuntagon karon ani ana sab kita aron sa paghisgot sa pulong sa Dios. Nga diin maoy kini atong mahimong paglaom sa atong kinabuhi tungod kay kung walay pulong sa Dios, walay makagiya kanato kung unsaon nato pagdala ang atong pagkinabuhi. Mao kini igsuon ang kaayo sa Dios nga diin kita makabaton og paglaom. Sa dili pa ko magaadto sa unahan, ako sang ipabot ang akong pangumusta sa atong mga alagad sa Dios dinhi sa Central Surigao del Sur section gikan sa Lianga ngadto sa Cortes. Unahon ako paghisgot pagpangumusta Pastora Laino. O kumusta Pastora diha sa Lianga, mayong buntag kanimong tanan ug sa imong mga ginsakupan diha nga dapit. Manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin magalig-ong kaninyo niining mga panahon na karon. Ug usab sa diha sa Marihatag uban kang Pastor Paganpan, uban kang Sisters Dulce. Mayong buntag kaninyo Pastor, manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kaninyo diha sa dapit sa Marihatag, Surigao del Sur, kauban sa imong mga kaigsuonan diha nga diin ang Dios magahatag pa og dugang kusog, dugang pagtuo nga diin makahatag og kalig-on sa ilang mga pagpangalaga diha sa Ginoo. Usab akong ipaabot ang akong pangamusta diha sa barangay sa San Isidro, Marihatag, Surigao del Sur. Kumusta kang Pastor Dilhero Duming, ang atong kapitan diha nga dapit og usasab sa kalagad sa Ginoo. Mayong buntag Pastor, mayong manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kaninyo diha nga dapit sa San Isidro kauban sa imong pamilya ug sa imong kapika sa kinabuhi ug sa atong mga kaigsuonan. Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa og dugang kalig-on, dugang pagtuo kaninyo nining mga panahon na karon. Dalaygon ang Ginoo. Bisan pa sa diya sa dapit sa Luknudon, kang Pastor Kiliste, mayong buntag kanimo Pastor. Manghinaot ako nga ang Dios magapanalangin kaninyo diha nga dapit kauban usab sa imong kapika sa kinabuhi ug sa imong tibuok nga pamilya. Mayong buntag kaninyong tanan. Usab kang Pastor Nestor, Pastor, manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa kanimo sa dugang kalagsik sa imong kalawasan bisan tuod taas-taas ng atong Pangidaron. Apan salamat sa Ginoo nga ang Dios nagahatag kanimo sa dugang kusog, kabaskog sa imong kalawasan nga diin ikaw makasirbi kaniya alang sa buluhaton diha nga dapit sa Mahaba, Marihatag, Surigao del Sur. Mayong buntag kaninyong tanan diha nga dapit. Bisan pa usab sa atong dapit sa Tago kang Pastora Birji, pangaluhan diha ni Pastora Birji. Kumusta ka Pastora? Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa sa dugang mayong lawas diha kanimo sa imong pagpamuhat diha sa Tago. Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa sa dugang kalig-on, dugang kusog gayud sa imong lawas nga diin makahatag og dugang kusog sa pamuhat diha nga dapit. Kauban usab sa imong mga kaigsuonan diha nga dapit, manghinaot ako nga ang Dios magatabang kaninyong tanan diha sa Tago, Surigao del Sur. Bisan pa kang Pastora Bukong, no, diha sa barangay sa Unaban. Mayong buntag kanimo Pastora. Manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa kanimo sa dugang kasibot sa pamuhat diha sa barangay sa Unaban. Manghinaot ako nga ang Dios magatabang kanimo sa imong buluhaton diha nga dapit nga diin layo-layo tuod gikan standag. Apan salamat sa Ginoo nga ang Ginoo nagahatag sa dugang kusog sa imong kalawasan nga diin makahimo pa ka sa pagpamuhat diha sa dapit sa
unaban. Mayong buntag usab sa tanan natong makaigsuunan, labi na dinhi sa tandag nga gipanguluhan sa atong presbyter, wala lain si Pastor Reverend Dante Largo. Mayong buntag kanimo pastor, manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa sa dugang pagpalambo sa imong iglesia diha nga dapit sa Tandag, Surigao del Sur. Diha nga diin ang Dios maghatag pa sa dugang talento sa imong panghuna-huna nga diin aron mapauswag pagayud ang bulaton dinhi sa Tandag, nga diin maoy kini atong punuan sa atong seksyon sa Central Surigao Sur seksyon. Mayong buntag kanimo pastor, ug bisan pa usab sa atong makaigsuonan diha sa barangay sa Biuto, kining inyong alagad nagasulti karon, manghinaot ako nga diin ang Dios magahatag pa kaninyo sa dugang kasibot, dugang kalipay sa pagpangalagad diha sa Ginoo, kang Brother Eli o kang Brother Juanito o kang Sister Lourdes. Mayong buntag kaninyong tanan o usab sa mga kaubanan nato nga diha nga dapit. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan ko nga diin ang Dios sa kanunay nagauban kanato nga niining mga panahona nagakinahanglan gayud kita sa dugang kusog nga gikan sa kusog sa Ginoo. Bisan pa usab sa Burgos Silamon kang Pastor Asarcon, mayong buntag kanimo pastor, manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa kanimo sa dugang talento, dugang kusog sa imong pagpangalagad, pagpamuhat diha dapit sa Hilamon, Burgos, Surigao del Sur. Dalaygon gayud ang Ginoo kauban sa imong mga kaubanan diha nga dapit sa atong makaigsuonan. Mayong buntag kaninyo tanan, dalaygon gayud ang Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Bisan pa usab sa Cortez, doon na tayo simbahan diya sa Cortez, nga gidala kini ni Pastora Bilin Malunas. Kumusta ka Pastora? Manghinaot ako nga ang Dios maghatag pa dugang kalig-on, dugang kusog sa imong pag-alagad diha sa Ginoo, labaw sa tanan sa imong pagpamuhat diha nga dapit sa Cortez, Surigao del Sur, kauban sa imong mga kaigsuonan sa atong mga kabataan diha nga dapit. Manghinaot ako nga ang Dios magatabang kaninyong tanan nining adlaw karon nga diin adunay pagkahimuon nga mga pagpanagtigom sa mga bata nining adlaw karon. Dalaygon ang Ginoo magkaigsuonan ko nining kabuntagon igsuon atong paghisgutan ang mga pulong sa Dios nga diin makahatag kanato sa dugang pagayod nga kusog labaw sa tanan sa atong pagpangalagad diha kaniya. Tungod kay walay atong mahimo kung wala gayud ang Dios. Mao gani igsuon nagaingon siya sa iyang mga pulong nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga diin magagawas sa baba gikan sa Dios. Mao kini igsuon ng iyang mga butang nga diin iyang igahatag kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Dinhi sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 24, misulti si Ginoong Hesus sa iyang matinunan nga nagaingon siya. Samtang sila nagakatigom sa kadapit natong panahona, adunay gisulti si Ginoong Hesus kung unsay buot ipasabot niini. Mao kini atong panghisgutan dinhi sa Mateo 16:24. Nagaingon siya, kung adunay buot mo sunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang cross o mosunod kanako. Mao kini ang mga butang nga gisulti ni Ginoong Hesus sa iyang matinunan nga diin iyang gipasidan-an ang iyang matinunan ni adtong panahon na samtang sila nag-antipon diha sa kadapit nga diin iyang nakita nga diin adunay daghan niyang matinunan ni adtong panahon na ug usa niini iyang gisulti nga kun adunay buot mo sunod kanako kinahanglan
nga siya magdumili sa iyang kaugalingon ug magpasan sa iyang cross ug mosunod kanako. Mao kini igsuon ang gipasabot ni Ginoong Hesus sa iyang matinun-an nga dili baya alang-alang igsuon ang pagsunod kaniya tungod kay kining palasanonon nga cross nga iyang gipasabot kanato. Ang mga butang nga diin adunay mga kabugat sa diha nga mosunod kita kaniya. Atong nasinumduman kining cross nga pasabot ni Ginoong Hesus dinhi igsuon dili kini cross nga kahoy nga atong pasampasanon kundi igsuon kining cross ang mga kasakitan, ang mga kabugat sa atong pag-alagad diha kaniya. Mao kini igsuon ang iyang buti pasabot ni ining iyang mga pulong nga diin siya nagapasidaan-daan nga diin kinahanglan nga masabtan kini sa iyang mga kaigsuonan nga mga tinunan nga kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Kining pagdumili igsoon mao kini ang paghikalimot sa atong makinabuhi nga diin adunay mga panahon nga diin sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo usahay mapalabi nato igsoon ang atong kaugalingon nga dili nato kini ikatumbas sa atong pagsunod diha kaniya. Mao gani kana makaigsuon ko nga diin iyang gidugang pa dinhi sa bersikulo 25 sa Mateo 16 nagaingon siya kay bisan kinsa nga buot magpatunhay sa iyang kinabuhi mawagtangan hinuon siya niini ug bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag siya niini. Igsoon mao kini ang agig sumpay sa gipasabot ni Ginoong Hesus sa iyang matinuan nga diin kinahanglan magdumili siya og magpasaan sa iyang kaugalingong krus. Kay nagaingon siya sa bisan kinsa nga buot mong patunhay sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon niini. Mao kini wagtangan hinuon siya niini. Mao kana igsuon ang gisulti ni Ginoong Hesus nga sa iyang sa atong pagsunod diha kaniya atong maila sa atong kaugalingon nga kinahanglan ato gayud hikalimtan ang atong kaugalingon nga diin mapatunhay nato ang atong kinabuhi. Nganuman tungod kay usahay sa atong pagpangalagad sa Ginoo mao usahay palabihon nato ang atong pagkinabuhi niining kalibutan na ang pagpatunhay sa atong mga katuyuan diha niini ug atong na sabtan nga diin ang buti pasabot sa Ginoo nga diin dili kini buti pasabot nga diin kita may kalimot sa pagpauswag sa atong kinabuhi kundili igsuon ang buti pasabot ni Ginoong Hesus sa iyang matinunan nga dili niya palabihon, dili nato palabihon ang atong mga pagpaningkamot nga diin kita igsuon may kalimot na sa buluhaton sa Ginoo. O kini igsuon nga diin atong usahay kalimtan ang atong pagpangalagad sa diha nga usahay masuklian kini mabailuhan kini sa atong mga pangandoy sa atong kinabuhi. Kinsa nagaingon siya bisan kinsa nga mawagtangan sa iyang kinabuhi tungod kanako walay makakaplag siya niini. Igsuon ang buti pasabot dinhi sa Ginoo nga diin iya gayud igsuon ipasabot sa matag usa kanato nga diin adunay atong pagpaningkamot diha kaniya. Kay unsa man sa Mateo 16:26
Kay kung unsa may kapuslanan alang sa usa ka tawo, kung makaangkon niya ang tibuok kalibutan, nga pagapildihon ang iyang kinabuhi, unsa may ikahatag sa tao, ngarang labaw pa ni nga kinabuhi. Kini igsoon ang igsumpay nga diin gipasabot sa Ginoo nga kung maoy atong palabihon ang mga butang ni ining kalibutana, siya nagasulti kanato nga ang atong mga pagpaningkamot, ang atong mga ambisyon sa atong kinabuhi mahimong way kapuslanan kung makabaton kita og daghang bahandi niining kalibutana igsuon, bisan pa maangko nato matud pa sa iyang mga pulong nga diin ang tibuok kalibutan ato pa maangkon, apan igsuon walay kapuslanan ang tanan, nganuman kay kini usahay mahibay-luman sa atong pagpangalagad diha kaniya. Ug unsa may iyang ikasulti pa mahitungod niini, unsa may kuno ikahatag sa tawo ngarang makabawi sa iyang kinabuhi. So igsuon dinhi ang kinabuhi nato niining kalibutana igsuon sa lingkapa lamang, limitado lamang igsuon. Mao kana ang giingon dinhi, unsa may ikabawi niya sa atong makinabuhi. Mao kana igsuon ang buti pasabot sa Ginoo, tungod kay nasayran sa Ginoo nga diin kita wala kitay mahimo kung maoy atong palabihon ang mga butang ni ining kalibutana. Nagaingon siya diha sa iyang mga pulong, for what will a profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Igsuon, unsa may kunoy ginansya sa tao nga diin bisan pa maangkon niya ang tibuok kalibutan kung ang iyang kalag mawala. Mao kana magkaigsunan ko ang mga butang nga atong dumdumon niining kabuntagon karon. Walay atong mahimo, no? Kung wala gayod ang Dios. Bisag unsa pay atong pagpaningkamot niining kalibutana, kung hikalimtan nato ang Ginoo, wala gayud atong mahimo. Kay matud pa diha sa iyang mga pulong, unsa may kuno maangkon sa tao nga diin ang iyang mga pagpaningkamot na ining kalibutana mawala lamang. Mao kini ang giingon diha sa balaang kasulatan nga walay atong mahimo sa atong kaugalingon kung kita igsuon maningkamot sa mga butang ni ining kalibutana, kung hikalimtan nato ang Ginoo, wala gayoy atong maando, walay atong makumkum ni ini, tungod kay kining tanan nga mga butang ni ining kalibutana lumalabay lamang. Mao kana mga kaigsuon, mao kini ang puling nga gisulti ni Ginoong Hesus. Siya nagapasidaan kanato sa balor sa atong kalag. Kay kadaghanan ining mga panahona, mao kini ang mga butang nga diin atong makita diha sa tanan mga katawhan igsuon, nga diin ang mga tao mao ilang palabihon ang bahandi o gahom o atong saran nga wala gayoy makumkum ni ining tanan kung atong hikalimtan ang Dios. Mao gani kana igsuon nga ang tanang bahandi o gahom nga maangkon dili ikatumbas sa kantidad sa usa ka kalag. Mao kana igsuon ang gipasabot dinhi nga diin ang Dios igsuon iyang gipakita kanato ang comparison sa kalag ug sa lawas.
mao gani ka na igsuon nga gipasabot kini nga magpagtuluan natong hinumduman nga angay natong hinumdan og kini nga pagtuon alang sa pagsamin ining tulo ka pangutana. Gani igsuon ang tulo ka pangutana nagaingon nga ang Biblia nagtudlo ba nga ang tao aduna bay kalag. Kana igsuon nga mga pangutana kay basin unya kung may kalimot kita kaigsuonan ko nga diin mao'y atong palibihon niining atong panahon igsuon niining atong kahimtang karon igsuon nga diin atong gipasulabi ang atong lawas inay sa kalag. Ngano ba na ikaduha nga pangutana ngano nga ang usa ka kalag bililhon man? So igsuon kung kini gipasabot kanato sa Dios nga mas importante ang kalag kaysa lawas igsuon, ang usa ka dako nga pangutana usa ka kabililhon ngano nga ang usa ka kalag bililhon man. Mao kana igsuon ang mga ikaduha nga pangutana nga diin gisulti kini ni Ginoong Hesus nga nagaingon siya, what shall a prophet a man if a man gains the whole world and loses his own soul? Igsuon ang ipasabot dinhi igsuon nga unsay katumbas sa iyang kalag igsuon. Mao kana ang mga tulo ka pangutana nga angay natong tubagon niining kabuntagon karon. Ang Biblia nagtudlo nga ang tao adunay kalag. O atong hinumduman igsuon nga basin unya kung may kalimot kita nga mao atong tan-awon kanunay ang atong lawas tungod kay ang lawas mao kini usahay may atong palabihon inay sa atong kalag igsuot. Mao gud kana igsuon ang atong kahimtang karon nga diin ang tao igsuon mao gayoy ilang gipalabi kanunay ang ilang pagtan-aw sa ilang lawas nun nga bahin inay sa kalag. Ngano man tungod kay kung atong tan-awon igsuon ang kahimtang sa pagtratar sa atong kinabuhi sa kalag ug sa lawas ug sa kalag igsuon mas labaw pa ang atong pagtagad kaysa lawas inay sa kalag. Mao kana igsuon nga kining mga butanga pasidaan kanato nga dili walay katumbas nato sa usa ka kantidad sa usa ka kalag. Ang buti pasabot dinhi igsuon nga ang atong kalag mas mabugat pa nga bahin sa atong kinabuhi kaysa atong lawas. Mao gani kana igsuon magaingon sila nga palabihon gayud nato ang atong kalag kay ang atong lawas kay niamang kini kanato nagakuan no igsuon. Niaman tuod kini kanato ato man kining na kita nga diin ang atong lawas mao kini ang atong kahimtang sa pagkakaron nga diin mao kanay gitan-aw sa mga tao nga diin mahimo nga mapalabi nila ang ilang lawas inay sa kalag. Ngano ang usa ka kalag bililhon man? Ngano nga usa ka dako nga pangutana ang ngano nga ang lawas wala man ibutang diha sa Ginoo nga ang atong lawas igsuon maoy sa kadakong bili sa atong lawas kung tungod kay ang atong parte sa atong lawas nagaingon man adunay lawas kalag ug espiritu. Kini igsuon ngano nga ang usa ka kalag bililhon man. Mao kana igsuon ang gisulti diha sa pulong sa Ginoo nga bisan pa maangko nato ang tibuok nga kalibutan kung ang atong kalag walay kapuslanan. Ikatulo nga pangutana. Unsay ikatumbas sa imong kalag? So nagahisgot na kini og tumbas igsuon. Kantidad kung kini igsuon
atong tan-awon ang pulong ikatumbas, murag ato nang makita nga diin ang atong kalag igsuon aduna nay kantidad nga gi kuan igsuon gi pasabot din sa Ginoo. Tungod kay kini nga mga butang mao kini igsuon pagpaila kanato nga diin ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon dili kini igsuon makita nga diin adunay kantidad. Kung dili igsuon ang buti pasabot sa Ginoo nga ang atong kalag mas bililhon pa sa tanang butang niining kalibutan na. Mas dako pa kay nagahiskot man dinhi sa pulong tumbas so igsuon tungod niini aduna usahay atong panghuna-huna nga tungod sa lawas ug kalag igsuon maura usara kini igsuon apan igsuon tungod kay kini nga mga sayop nga pagtudlo sa uban importanteng ang Biblia mo'y atong patubangon. Nagaingon dinhi aduna bay kalag ang tao igsuon. Sa Griego nga mga pinulungan may tungod sa kalag ingon dinhi the Greek word of soul is susi at the same time to refer to a person. Igsuon kini igsuon pulong nga Griego nga ginon putsi mao kana igsuon ang Griego nga pulong nga pinulungan sa pulong tao. Ug kining tao igsuon nagalangkot kini sa kinabuhi. Kay dili mahimo ang tao walay kinabuhi igsuon. Usa ka butang nga ilahon gikan sa espiritu, something distinguished from the spirit. Mao kana igsuon nga kinahanglan nga atong nga ang usa ka butang niini sa atong kinabuhi mahimong dako nga bili. Nagaingon din the Bible teaches that man exists after death. Igsuon ang Biblia nagtudlo kanato nga diin huban sa kamatayon ang atong kinabuhi igsuon nagapadayon. Nagaingon dinhi sa Matthew 10 versikulo 28, ayaw kamo kahadlok ni atong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Igsuon gitudloan kita ni Ginoong Hesus nga diin walay kahadlok nga moabot unta kanato sa mga butang nga diin buot muhunos sa atong kinabuhi kay ngano man do na may gitudlo ning Ginoong Hesus nga ang atong siguruhon mao ang atong kalag. Mao gani kana magkaigsunan ko nga kining pagpasidaan ni Ginoong Hesus kanato sa Matthew 10:28 nagaingon siya ni atong dili kuno kita angay nga mahadlok nga mupatay sa atong lawas apan dili makapatay sa atong kalag. Igsuon mao atong kahadlukan ang makapatay sa atong kalag. Igsuon dili ang makapatay sa atong lawas. Kung kana igsuon atong makita nga ang tao igsuon mulungtad gikan pa sa kamatayon. Kay basin unya kumingon ang uban nga sa kamatayon kay mao man ay kadaghanan nga gisulti sa uban nga human sa kamatayon wala na impas na tanang utang igsuon. Apan ang Biblia nagtudlo nga diin mulungtad pa kita hangtod sa kamatayon. Mao gani kana igsuon nga nagasulti ang Dios sa Matthew 10:28 nga diin mo'y atong
kahadlukan ang mupatay sa atong kalag. Igsuon. Hinuon ang Dios makalaglag sa lawas o kalag didto sa impierno. Kaya atong hinumduman igsuon nga kung kining atong lawas igsuon maingon gikan sa abog mobalik ngadto sa abog apan igsuon ang atong kalag didto sa tubangan ni Ginoong Hesus aron hukman kita kung asa ba ang atong destinasyon sa atong kinabuhi, sa impierno ba o sa langit. Mao ka na igsuon nga kinahanglan nga atong isilsil sa atong huna-huna nga diin bala na unsay kuan niining atong lawas igsuon basta palabihon gayud nato ang atong pagtagad sa atong kalag igsuon. Kay natural kining atong lawas labi na kung taptan na og mga balatian na wa na gyud tay mahimo igsuon nga diin wala na kapuslanan ang tanan labi na igsuon kung aduna kitay mga balatian nga diin maka hahadlok na usahay nga mabalatian mao kana igsuon nga atong hinumduman nga way kapuslanan gayod ang atong lawas kung atong isintro ang atong mga panghuna-huna ang atong kasing-kasing sa pagtagad sa atong lawas inay sa kalag. Mao kana igsuon nga diin atong hinumduman nga diin adunay mga gipakita sa Dios nga mga sanglitanan diin atong mahimo nga kapanaminan no nga diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 22 nga sila Lazaro ug ang usa ka dato namatay igsuon unya sila Lazaro didto sa sabakan ni Abraham unya kining usa ka dato igsuon didto sa linaw nga kalayo. Kini igsuon mao sa kasanglitanan. Tinuod ka na igsuon nga ang uban moingon sila parabulo ra ba na sambingay ra ma tinuod igsuon apan sambingay nga dunay kamatuoran. Mao gani kana igsuon nga kining mas butang nga gipasabot dinhi sa balang kasulatan kinahanglan nga atong hinukluan unsa ang mga mensahe niini. Sama niini igsuon sa Lucas 16 bersikulo 22 nagaingon dinhi nga diin ang sila Lazaro didto sa sabakan ni Abraham unya ang usa ka dato didto. Kini igsoon maoy comparison nato sa atong kinabuhi kung maoy atong palabihon nga diin ang atong lawas maoy atong number 1 nga tagdon inay sa kalag may sama kita niini sa kahimtang ni Lazaro o ang dato. Ang dato igsuon sa dinhi pa samtang siya buhi pa nakatagamtam siya sa kaharuhay sa iyang kinabuhi. Walay problema. Iyang gisintro lamang ang ilang huna-huna sa pagpangita og sa bahandi. Apan in taon igsuon si Lazaro namunit na lang sa mumhos sa kadato igsuon. Apan tan-awa igsuon unsa ang iyang kahimtang sa diha nga namatay silang duha igsuon. Ang kahimtang nakatagamtam si Lazaro og kaharuhay sa iyang kalag niadtong panahon. Mao kana igsuon nga atong hinumduman ni ining kabuntagon nga palabihon gayud nato ang atong kalag igsuon. Mahimong priority sa atong kinabuhi igsuon. Dili nagpasabot nga hikalimtan nato ang atong lawas igsuon kundili igsuon atong butangan og dako nga bahin sa atong mga pagpangalagad diha sa Ginoo. Nga gani igsuon usahay ang tao mao ibang palabay niya ang iyang kaugalingon inay sa iyang kalag. Paningkamot dito, paningkamot diri igsuon unya
Sa luyo sa pagpaningkamot, wala na mahinumdom. Ang adlaw sa Ginoo, wala siya mahinumdom nga kanusa ang panahon nga di ang alagaran ang Ginoo. Tungod kay naikalimot siya, tungod kay didto ra nagtan-aw siya sa kahimtang sa iyang lawas, igsoon. Mao gani kana, igsoon, nga atong tan-awon gayud ang atong mga kinabuhi. Atong susihon kung unsan ang kahimtang nato sa pagkakaron. Mao bay atong ipalabi ang atong lawas inay sa atong kalag, naikalimot na kita sa kahimtang sa atong kalag, nga mao importante di ay nga sama kang Lazaro ug sa kadato nga diin bisan tuon nining mga panahon na nag-ilaid kita sa kalisod, nag-ilaid kita sa mga problema, nag-ilaid kita sa pagsulay, apan dili gayod nato hikalimtan ang Dios. Tungod kay ang Dios mao gayoy maghukom kanato sa katapusan sa atong kinabuhi. Mao kana, igsoon, nga dinhi atong adumdumon ngano nga ang kalag sa tao, gingon, why is the soul of man is so valuable? Ngano ang kalag sa tao bililhon man. Gihimo kini, igsoon, nga bililhon tungod kay ang atong kalag, igsoon, gikuha kini gikan sa dagway sa Dios. Sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26-27 nagaingon dinhi nga ang atong kalag, igsoon, ang atong dagway gihimo gikan sa Dios. Dili kana, igsoon, nga gihimo ang atong lawas, ang atong kahimtang sa atong kalag, igsoon, gihimo nga sa usak sama sa mananap, igsoon, kundili gihimo kini sama sa dagway sa Dios. Mao kini, igsoon, ang usa ka butang ngano nga ang kalag sa tao bililhon man. Ngano nga ang kalag sa tao gitagad man sa Dios, igsoon. Ngano? Tungod kay natural nga iya kining tagdon, iya kining panggaon, iya kining tagaan og pagtagad nga diin dili kini mahiadto sa linaw nga kalayo nga maimpierno. Ngano man, tungod kay gihimo kita sama sa dagway sa Dios, igsoon. Ang kalag, igsoon, adunay kalainan. Pinaagi sa atong pagkopirar sa Dios gikan sa makausab sa atong pamatasan, disposisyon o kinaiya. Ang kalag, igsoon, adunay kalainan. Labi na, igsoon, kung pagtan-aw nato nga diin ang atong relasyon, ang atong madisposisyon diha sa atong kinabuhi, igsoon, atong mahitandi kung unsa na ang atong kooperasyon, ang atong relasyon diha sa Ginoo. Sama sa atong pamatasan, sama sa atong disposisyon, ug sama sa atong makinaiya. Nagaingon dinhi sa pulong sa Ginoo sa Roma. Sa Roma, igsoon, kapitulo 12, versikulo 1, nagaingon dinhi, busa mga kaigsuunan, igsoon, tungod sa dakong kaluoy sa pagkita sa Dios kanato, hangyoong ko kamo sa ingon nga buhing halad, balaan o makapamot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga inyong ihalad kaniya. Kini, igsoon, mao kini ang atong mga kalainan sa atong pagkooperar. Nga diin kita makausab sa atong pamatasan o disposisyon sa atong. Igsoon, adunay
gitudlo ka nato si Ginoong Hesus kung unsaon nato pag-manage igsoon ang kalainan sa atong pag-kooperar kaniya. Kita makausab kunuhay sa atong pamatasan, pinasikad sa mga pagtulunan nga gihatag niya kanato. Unsa nga pagtulunan, nagaingon siya, busa maigsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipikita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon ngadto sa Dios. Igsoon ang una niini nga atong himuon, maugay ang pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Igsoon. Ug nahibalo na kita kung unsa kining pulong pagtugyan, atong ihalad ang tanan. Kung itugyan gani nato, walay limite ka na mga kaigsunan ko. Kundili, ang bote pasabot din sa pulong sa Ginoo nga pul igsoon. Ang tanan igsoon atong itugyan ang atong kaugalingon. Nganuman tungod kay kini igsoon tungod sa usa ka rason nga gipakita sa Dios kanato. Mao kana igsoon, unsay gipakita sa Dios kanato? Ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi, ang atong kaluwasan, ang iyang pagpakamatay sa cross nga diin kita nakabaton og kaluwasan sa atong kinabuhi. Nasayra nato nga kining mga butanga kinahanglan nga hulipan nato atong suklian ang Dios sa dako niya nga grasya nga gipakita kanato. Ingon pa, buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Buot sa Dios igsoon nga kining atong kinabuhi kinahanglan nga mahimo kitang balaan. Dunay uban magaingon ang balaan, mga pari ra, mga obispo ra, ang mga balaan, ang mga pastor, ang mga ministro ra, may balaan. Igsoon, ang pagkabalaan, walay limit kini. Tungod kay nagaingon ang Dios sa iyang mga pulong, kay ako balaan, kinahanglan, magbalaan, usab kamo. So kanang pulong kamo igsoon, tanan, walay gipa, exempted ni ana igsoon. Kung kita igsoon ang atong madisposisyon sa atong kinabuhi, atong tugutan ang Dios, mahimo kitang balaan diha sa isang atubangan. Ug dinhi igsoon nagaingon, ayaw kamo pagpahiuon sa pamatasan ining mga panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kagalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo hingpit ug makapahimuot kaniya. Unsay giingon dinhi mga kaigsunan, kinahanglan nga dili kita magpahiuyon niinik atong kahimtang sa kalibutan. Kinahanglan igsuon nga ayuhon nato pagtan-aw ang atong mga kinayahan, ang atong mga pamatasan igsuon nga diin ang atong pamatasan, ang atong disposisyon, ang atong kinaya, mahimo unta nga makapahimuot diha kaniya. Mao gani kana mga kaigsunan ko, kining mga butanga atong hinumduman nga diin mao kini makahatag kanato sa dumang kalipay sa atong pagpangalagad. Dalaygon ang Ginoo may kaigsunan ing kabuntagon karon, mao kini igsuon ang pulong sa Dios nga makahatag kanato sa dugang paglaom sa atong kinabuhi. Busa igsuon, ako magaampo kaninyo niining kabuntagon, sa dili pa ako magatapos sa akong mensahe, magahatag ako og mga pagpangamulyo kanimo. Amahan nga langit nun niining kabuntagon karon, nagaduol ako kanimo amahan aron sa paghangyo nga diin o Dios
among mapalabi ang among kalag inay sa among kahimtang usab sa among lawas. Dili kini Ginoo nagpasabot ngay kalimtan namo ang among lawas nun nga bahin, apan igsuon tudloi kami niining kabuntagon karon nga diin among ma-priority Ginoo ang among kalag inay sa among lawas. Mao kini Ginoo ang among mapag-ampo diha kanimo nga diin o Dios imo kaming tagaan sa dugang kaalam kay balo sa mabutang unsaon namo pagdala ang among kalag diha sa imong atubangan. Kining tanan o Dios akong iuli ang pagpasalamat diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help me face the right.